Gisugdan sa 4th Special Forces Company ang refresher training sa 45 ka miyembro sa Civilian Volunteer Organization o CVO sa Haji Muhammad Adjul Municipality sa Basilan. Gawas sa basic military training, gitudluan sila og disaster response aron makahibalo ang mga CVO sa pagresponde kung ugaling adunay kalamidad. Lakip sa training ang paghatag og first aid, insaktong pag-alalay sa tawo nga nasamdan o di kaha naangol. Mato di Captain Jason Tababan, Commanding Officer sa 4th Special Forces Company. Importante nga maporma ang mga CVO sa matag komunidad kay magsilbi usab silang first responder panahon sa emerhensya. Gawas sa mga sundalo, nanguna sab sa training ang mga personahe sa Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, PNP ug LGU. Nagpasalamat ang mga CVO sa ilang nakatunan kay naghatag kini og kumpiyansa sa kaugalingon ug dugang kahibalo sa pagtabang sa mga nangailangan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.